Faith will lead us to eternal life, for without it, our prayers would never be effective. Mga higala, usa ka tamis nga buntag alang sa matag usa ka nato, puno sa paglaom, puno sa pagtuo. Pakiguban ka nato nining usa ka takna nga tulumanon, dinhi lamang sa Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't need to pray alone. Gala, kumusta? Mayong buntag ka natong tanan. Malipayon nga pagbangon sa matag usa ka nato sa di patamu ato sa atong mga pagpanikaisikay ninin tibuok nga adlaw. Usa ka buluhaton sa pag-ampo ang ato pagapasiugdahan dinhi sa ato buhatan sa South Philippine Union Conference Hope Channel TV 25 Master Soons Avenue, Cagayan de Oro City. O busa kamong tanan higala, giabi-abi nato dinhi ni atong tulumanon ug usa kini ka panagdugtong sa katauhan sa Dios sa tanang nagatuo sa gahom sa pag-ampo. Good morning kaninyong tanan, og welcome diri sa ato nga tulumanon sa susamang kabahin ni Gala, ato kauban ang atong amahan sa North Central Mindanao Conference, Pastor Willie Catolico. Good morning, partner. Good morning, Pastor M. Good morning. Good morning. Good morning, Cagayan de Oro. Good morning, mga higala, og ato nga mga sukig tigpabinaw, tigtanaw. Oh, welcome tanan nining Monday edition sa Let's Wednesday. Wednesday edition okay. Sa atong Let's Pray Cagayan de Oro. All right, sa kapulikit nimo. partner, libot ang libot nimo sa tibuok rehiyon Jess nining mga yeah. Panahon na nahimong usa ka busy nga panahon. Yeah. Sa imong kinabuhi. O dinhing bahin higala. Ato kalipay usab sa pakiguban sa ato maadtikon nga care group. Ang atong care group sa Ipunan ni Asila karon live nga makiguban diri sa ato nga tulumanon. Ato i-welcome Brother Art Galarpe diha sa ato prayer room. Brother Art. Pastor, daghang salamat og maayong buntag kanatong tanan, ilabi ni Gyud sa atong mga nagsunod karon sa atong programa Let's Pray Cagayan. Og maayong buntag kanatong tanan og nining mga gutlo aniya kami sa Ipunan Care Group mihimo sa pagduyog ini atong programa Let's Pray Cagayan. Ako lamang i-introduce dini ang usa sa among mga kauban dini sa walang abahin. Aniya dini si James Lopez. Og unya iyang abay si Lalang Tunido. Og unya si Joy Kamamaw. Dayon ang dini sa akong pikas, mao kini si MG Barida. Si Sister Merlin, niya dini sa pikas. O si Ma'am Bertie Barida. O kining ubos niyo nga igsoon, Brother Art Galarpe. O maimuntag ka na itong tanan, balik sa imo, Pastor. Alright, higala. Mautong atong care group, gikan sa Ipunan. O kalipay na ito ganining kabuntagon sa atong tulumanon sila ang atong kaabag. Uban usab sa atong nagkatag ng mga care group sa tibuok Metro Cagayan, welcome usab dinhi sa atong tulumanon. Salamat nga sa panahon sa atong mga pag-ampo, kamudungan sa atong mga pag-ampo. Sa atong pagpadayon higala, magahimo kita sa pasiunang pag-ampo alang dinhi atong tulumanon, atong iduko atong mga ulo. Dalaygon og silimbahon na mga Dios, pagkadako nimo sa among kinabuhi, gamhanan ikaw o Dios. Angay ikaw sa pagdaig, sa pagsimba, tungod kay ang imong ngalan, pagkatamis, litukon. Sa imong mga kaanakan, nga niya karon sa kalibutan, nagantos sa daghanang mga lulan, apan may pagtuo kami, nga dili mo kami pasagdan. Busa o Dios, kining panagdugtong sa imong mga kaanakan, pinagi sa mga care group, sa mga televiewers, inaot nga nintak na dili masayang ang among panahon, madugtong usab kami diha kanimo. Kay amo kini gipasalamatan sa ngalan ug gahom ni Jesucristo nga manluwas. Amen. Amen. Alright, igala, nining atak na padayon nato nga dawaton ang inyong mga praise report, ang inyong mga prayer request.
binhi sa ato nga tulumanon live. O ayaw ka mo pagduha-duha ang atong mga cellphone number na ka-flash diha sa atong mga screen. O makita ninyo diha ang mga cellphone numbers aron sa inyong kasayon. Pagkahimo ka mo sa pagtawag, dinhi ka na to sa pagpadangat sa unsaman ninyong mga yagungo diha sa Ginoo. Ang Hope Channel, kami din ni Pastor Partner Willie, magpakiuban ka ninyo sa usang katakna, kauban sa atong mga prayer partners aron ang inyong mga lulan atong tabangan o pasan pinaagi sa pag-ampo. O kung doon na kami mga praise report, doon na kami mga answered prayer regala, palihog, dad ka na dili. Ibalita ka na din sa ato ah, aron ka na sa makahatag ka na ito o dugang pundasyon nga ang pagtuo o sa ka-essential o mahinudanon sa atong tagsa-tagsa kawang kinabuhi. Busa, tawag na igala. Pabuto na mong pagtawag ninyo, wala kita ipili. Partner? Partner, yeah. So, all are welcome. Welcome kamo din eh, mga kaisunan, may igala. Send your request. Yes. Okay. Prayer request. Yes. Prayer request. Ato po nga gitimbaya, partner, ang atong mga sponsors. Aduna si, aduna atong mga sponsors nga nagkatag-usab sa Metro Cagayan. Oh yeah, di nato kalimutan atong mga sponsors, partner. Yes. Okay. Ang ato sa mga kapaglaom, Brother Oscar Lopez, diya sa Born Again Congregation. Oh, good morning. Good morning, Brother Pastor Oscar Lopez. Good morning kanimo sa mga kapaglaom sab nato. Ang ato mga kaisunan nga nagkatag karon sa Metro Cagayan, welcome diri sa ato nga tulumanon. Atay mga pipila ka mga reflections, partner, nga pwede na to ma-share sa ato mga televiewers. Okay. While waiting for their call or text din ka na to. Yeah, ato nang gisgutan ang mga butang importante sa atong pagpangalagad. Yes. Oh. Kung sumala, yeah. Daghan nga mga virtues atong gisgutan, yeah, diri. Gikamada na to, partner, file na ito, mura ba, o blocks bitaw nga. Lingon din ang patukuranan nga sa matag episode din sa ato nga, yeah, tulungan nun, let's pray. Doon na tayo gikamada nga mga taras, mga pamatasan, yeah, aron ma-build up ang kinabuhi sa pag-ampo. Yeah. Mga naitulog ka mga butang importante isult in San Pablo. Okay. Sa pag-alagad. Sige, what are those, partner? Butang tulog sa butang. Uno Corinto 13, di ba? Pagtuo, paglaom, o gugma. O gugma. Oh, oh. Monedra. Yeah, at faith, butang, hope, and love. Pagkanindot nga mga taras pa niya. Yeah. Nga sa kanunay, anaas o sa kakristohanon, nga bisan taliwala sa mga lulan nga yang gipasan, kunaan ang tulo partner nga gisulti ni Apostol Pablo, he can still go through. Exactly. Sales. Exactly. Sailing on. Sailing on. Mauna nga, kaning atong pag-ampo, kung walay kinibutang, walay kinitutulo, kanang pagtuo, murag dili masintro, dili gyud makaabot sa ato nga ginaabot. So kinanglan na ang pagtuo o kanang pagtuo inubanan sa pag-ampo. But this morning we will dwell on faith, right? Oh yeah. Mao na nga balik ta sa atong pagtuo. Sa atong introduction kaganina, atong gisgutan nga ang pagtuo mudala nato ngadto sa gitawag nga eternal life. Mm. Kay kung dili ni siya ang atong pag-ampo, murag walay kapuslan. Mao bitaw ning atong let's pray nagi pagtuo. Uban gyud na ang pagtuo, kay walay dili kaayo kini mo sentro gyud kung walay pagtuo. Ang yes, pagtuo gyud dina. Kay if you are praying without faith, murag di pod exacto. So, di kompleto. Faith define ato i-define, okay, partner, ang faith nining panahon na atong tan-aon og unsay mga dugang pagyod nga mga taras aron masimbol nato ang faith sa atong tagsa-tagsa mga kinabuhi. Okay, atong i-define, partner. Oh, okay. Unsa ang una dinhi nga ato nga makita sumala sa usa ka manunulat sa Bible dictionary ni Eston's. Faith is in general the persuasion of the mind that certain statement is true. Persuasion of the mind. What is persuasion, partner? Mao na ang atong positibo nga bisan wala na nimo nakita pero na holma day sa imong huna-huna nga nagyod. It's more of the mind. It's more of the mind. So do na kay personal nga pakigbisog diha sa pakigbugno sa imong huna-huna. Ang butang na agyod. Butang na agyod. Bisan wala makita pero murag nakita gyud nimo ba? Nakita gyud na, nakita na nimo. Because Samo, biblically that was actually supported in Hebrews 11:1. Yeah. Gingon dito, faith is the substance of things that are not seen. That hope for
the evidence of things that seen. Seen. The evidence of things that seen. Okay. Ang pagkaanaa sa mga butang nga wala hikit eh. I like that. Yeah. Sa mga pananglitan, kung wala ka makadto sa Amerika, may nagsulti sa imo Amerika, dito ka na. Kaya bisan wala makita, pero na. Wa ka ka kita pa, wa ka ka adto pa sa Amerika. Oh, nadunggan lang nimo pananglitan, ha? But 100% dito ka na yung Amerika. Na, Amerika. Iyan ang kasimpulan lang, partner. Simple lang kayo. Wa ka ka adto pa og langit. Pero ka tuo ka may langit. Nagtuo ka nga langit. Oh, ana siya. Dami mga tiyaw-tiyaw nila, partner, nga. Ingon nila nga, nagtuo baka nga naakay tinae. Nagtuo baka nga naakay tinae. So, oh, nagtuo yun. Nakita na kasi yung tinae. Tinod na, muna siya. Muna nga. Ang pagkanaa, partner, no? Yeah. Ang pagkanaa sa butang nga, dili magkitat. So, usa ka butang nga mahinungdanon sa atong pag-alagad, sa atong pagkinabuhi, lulan, pinasan ang atong mga suliran, partner, maokin na yung gitawag na ito nga pagtuo. Faith is in general the persuasion of the mind that a certain statement is true. Is true. Is true. Yeah. Pero partner, inubanan na sa imong gitawag nga pagsalig, trust. Muna, kung doon ay dokumento, partner, nga ihatag nimo na dito sa ubos, this is to certify that this statement is true and correct. Pirmado. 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 Oh. So, ikaw nga nagdawat sa maong dokumento, naa kay pagtuo, nga kini nga dokumento, tiunay o tinuod. Oh, tinuod. Tama na, tama. Oh. Unya, makita pag niya gipirmahan. Ang nakanindot, partner, sa atong kinabuhi sa matag adlaw, naay pirma ang Dios. Nice signature. May na igala, may pirma ang Ginoo. Oh. Oh, sa atong pagkinabuhi, kung nagyoy, nagsalig na nagipirma ang Ginoo sa Ginoo. Sa imo paminaw, partner, sa unsa nga paagi, gi-manifest ang pirma sa Ginoo nga gitan niya pasagnan? Ah, sa imong pagsalig. Uh-huh. Pagsalig yun. Nga, na-connected, na connected ang imo, nadugtong ang imo nga una-una sa Ginoo. Mm-hmm. Unang salig yun ka nga, ihatag yun na. Signed by God. Signed by God. Ginoo, karong adlawa, taghae kong panalangin nga nagtipunog. Signed by God. Yeah. Asa na ito na, makita. Nag-sign yun sa Ginoo. Nga love letter sa Ginoo. Oh. So, Naadagan, partner, no? Okay, so ninibahin na, partner, ni anay nagtipunog, itubag yun sa Ginoo atong pag-ampo, ni Edagan pre-request nga nag-abotin nila na ito, partner, ato ni nga tagas pagtagad. Gikan kang Elson, good morning, Pastor. Pasalamat ko sa tabang sa inyong pag-ampo. Sa Let's Pray, gitubag sa Ginoo ang among hangyo o kinaamo sitwasyon. Naangko na namo ang kalinaw o pinasayloay o pagsinabtanay sa amo lugar. God bless. Nakadulot ni ko, partner, ni ining sitwasyon ni ining ni Elson. O wala lang nato gidetalye diri apan naasa kahimtang nga gubot ang ilahang niato mi agisima nagubot ang ilang kinabuhi apan karon he is giving this praise report nga okay na. Amen. Itubag sa Ginoo ang pag-ampo o gawa gitay hunong sa pag-ampo nining ato mi aging semana sa kahimtang ni Brother Elson. Gikan kang Nestor Daniel, please Pastor pray for me nga maka-recover sa akong balatian nga mild stroke ko o gusto ko makabalik sa insakto nga panglawas to support my family. Salamat kayo sa inyong pag-ampo kanako. Okay, ikan ni kang Nestor Daniel. Roslyn Dulanas, good AM Pastor, please pray for Brother Wingwing Arnejo. He will be reporting to his new assignment in Mapasapano, Maguindanao. Okay. Safe unta iya travel paingon dito ug unta masitol na unta ang kagubot. More power and God bless. So Wingwing Arnejo is having his trip now for his new assignment in Mapasapano. Siya na siya military? Yes, I think military siya. Ampat tuan dapit. Okay, partner. Then, gikan po kang 433. Good morning, Pastor. Please include in your prayers my children, Galarpi family, Archie, Jan, Jorcel, Babette, so with Jane for their continuous good relation to God. Morning, ako adin hinga bahin, partner. Na imo diha. Gikan kang 40557, Mayang Buntag Hope Channel.
magpatabang unta ko sa pag-ampo sa akong bana nga tuwa sa Norway, si Oyvind Nelson, nga ma-successful unta iyang operation sa iyang kidney stone o sa iyang gallbladder. Daghang salamat o more power Hope Channel Philippines. Okay. Gikan kang Crystal Joy. Good morning, Pastor. Ako ipa-appeal ang ampo akong friend nga si Dennis Iliadura nga unta makatrabaho na siya aron makatabang na siya sa iyang pamilya. Gikan sa kang Juvik Kanunayon. Excuse me. Good morning, Pastor. Magpa-request prayer ko sa umaabot ng exam karong March 22 City Scholar Examination na makapasar unta ko sa maong exam. Daghang salamat. Gikan kang 68955. Good morning, Pastor. Please pray for Viuli Pidarsi nga unta maayo sa siya sa diabetes. O usab, hatagan unta siya o maayong panglawas. Niapasab gikan sa 3618. Please pray for Denmark Valmoris and other East Day students for Sabbath Freedom Issue. Celia Mendez, pampo sab si Celia Mendez complete speedy complete healing from her sickness. And then number 3, bar exam results for all East Day students. And Jacoba NCMC wide evangelistic reaping campaign. Preparation May 24, June 6, 2015. Alright, higala. Mao katong atong mga prayer request nga nagsingabot, aga-abot din sa atong tulumanon o ganining bahina. Ang atong care group, gikan sa ipunan, mo'y muhalad sa pag-ampo, alang nining tanan o kamusab diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga location sa tanatong care group. Magadungan kita sa pag-ampo nining bahina. Back to our prayer room. Mga kapaglaong, mag-ampo kita. Labing gamhanan, balaan ang mga Diyos na ikaw sa kita sa mga langit. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Nagahangyo nga ikaw mag-ilis among kasing-kasing sa pagkamakasasala. Sa imong kasing-kasing, aron nga kami magabati sa imo usab nga gibati. Amahan, usab, nagahangyo kami kanimo. Pasayloang among mga kalapasan. Aron nga kining among pag-ampo, pagdaig, mudangat sa imong ginharian, imong pagatubagon. Ania ang mga prayer request nga gipadala. Ania ang request pasalamat usab ni Nelson. Nga diin dako ang kalipay nga diin gitubag ang imong pag-ampo. Pinaagi sa Let's Pray, kaming tanan nagkahugpong amahan. Among ibalik ang pagpasalamat kanimo. Kauban kang Brother Elson, kadiin naangkon ang kalinaw sa ilang panimuyo. Nagpinasayloay o hinaot amahan nga sa gihapon unta kini nga mga pag-angkon sa maong kalampusan madangat unta ngadto sa uban nga adunay kabilinggan nga adunay mga dili maayo nga mga relasyon tali sa mga pamilya o sa isig katao. Ani usab amahan, among ginadala ang hangyo sa usa ka igsuon, among higala, Nestor Daniel, nga siya nagapangamuyo nga diin ikaw magaayo sa hingpit sa iyang balatian. Ibalik o Dios ang iyang maayo nga panglawas. Kuhaa ang mga babag sa iyang mga kaugatan nga diin nakahimo kaniya sa mga nga balatian sa stroke. Ang iyang handom o Dios nga siya magabalik sa pag-alagad nga mahimsog usab. Busa kami nagahangyo nga ikaw magatubag niini nga pag-ampo o niini nga hangyo ni Nestor Daniel. Aniya usab amahan ang usa ka hangyo ni Roselyn Dulanas. Nagaampo siya, nagahangyo nga si Brother Wingwing Arnejo nga diin mag-report pagbalik sa iyang bag-o nga assignment dito sa Mama sa Panumagindanao. Amahan, wala kami nasayod kung unsa ang mga kaguliyang dito kaya niya kami sa layong dapit. Apan amahan ang mga pag-ampo among gipauban kang Brother Wingwing Arnejo
nga din ikaw magapadalag imong mga balaang manalunda nga magabantay kanila sa matag usa. Nga diin sa ilang pagbiyahe ngadto, safe sila nga mudangat. Ug labaw sa tanan Ginoo, kami nagaampo kanimo nga imong ihatag ang kalinaw ilabinagiyod sa maong dapit sa Maguindanao. Amahan, ikaw ang tag-iya sa kalinaw, imo ang tanan pagbulotan. Kami nagahangyo nining tanan o Dios. Ani usab ang usa ka hangyo gikan sa 9433. Nagahangyo ang mao nga igsuon alang sa iyang mga kabataan. Galarpi family, amahan. Nga diin si Archie, si John, si Jorcel ug si Babette. Maingon man usab kang Jane nga magapadayon ang maayong relasyon tali kanimo o Dios. Gamita sila, amahan. Himuo kining mga kabataan nga ihimplo diha sa imong gugma. Amo kining gisali ug lauman nga madawat ang tanan, amahan. Imong nadungog kini, amo kining gipangayo. Magapadayon ang pag-ampo pinaagi kang Sister Merlin. Nabimbala ang nagsilimbaho ng mga Diyos na nasa panahon sa kalangitan. Amahan, ning kabuntagon, diliigo ang mga pulong amo pagalitukon. Pero amo igihangyo, amahan, nga imong balaan nga gugma magauban ka namo kanunay. Panalangini og dungga ang pag-ampo gikan kay Crystal Joy nga nagpatabang sa iyang friend nga si Denise Eliadora nga unta makatrabaho na siya Ginoo aron makatabang siya sa iyang pamilya. Ingon man usab, gidala namo sa pag-ampo Ginoo si Jovic kanunayon nga makahimo siya Ginoo sa pasar sa iyang examination, sa scholar examination, nga unta makapasar siya Ginoo aron kanang maong pangandoy iyang mabatnan pinaagi ra gyud sa imong gahom Ginoo. Nagisalig ka na nga maong pag-ampo Ginoo nga madawat busa among ihangyo ang imong balaan nga gugma nga ikaw magapanalangin kaniya magatabang. Ingon man usab ang pag-ampo nga gihangyo gikan sa usa ka asawa ni Bayuli Pedarsi nga unta na maayos siya Ginoo sa iyang diabetic ug usab hatagan siya og maayong panglawas. Kana Ginoo maangkon niya iyang gipangandoy nga unta maangkon ang kayuhan sa iyang panglawas. Pero maangkon kana Ginoo pinaagi lamang kanimo. Amo gihangyo ikaw amahan nga dunggon mo kining maong pagpangaliya. Gikan usab sa usa ka asawa Ginoo nga nagahangyo sa kaayuhan sa iyang bana nga tuwa sa Norway. Si Oyvind Nielsen nga masuccessful Ginoo ang iyang operasyon sa kidney. Sa kidney stone og sa iyang gallbladder nga Ginoo iyang gihangyo ikaw nga magatabang magahikap sa mga balatian sa iyang bana. Hinaot amahan nga ang mga doktor nga magaopera kaniya magahata Ginoo imong pagatabangan Ginoo nga mahimong successful ang mga operasyon ug imong tabangan o hikapon ang panglawas sa iyang bana nga makabaton siya sa kabasko. Kinintanan Ginoo nga among gipangayo kanimo. Dili kami igo sa pagdawat nini, dili kami takos, pero kami nagapangaliyo ko. Tungod kay wala kami mahimo, amahan, kung wala ka. Busa amo ikaw, gisandigan sa tanang panahon, among gitugyan ang tanan Ginoo, among laguman nga madawat, pinaagi lamang sa among bugtong manluluwas nga mao sa Ginoong Hesukristo. Amen. Alright, higala, mao ka tong ang pag-ampo sa atong care group o ganinig bahina alang kaninyong tanan nga padayon nga nakikuban ninyo ni usa ka matahom nga panultihon. Paminawi kini higala alang kikanimo nagaingon, if we look at the world, we'll be distressed. If we look within, we'll be depressed. If we look at God, we'll be at rest. Mubalik kita unya sa unahan higala human sa pipila ka mga nindot nga mga pasundayag din sa ato tulwanon. Standby.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions comprised of 122 unions formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Pamilya, atong mga panahon, higala din sa atong tulumanon, dili kay taas ang atong takna sa panag-uban, ining atong tulumanon, apan kalipay na atong sa padayon. Adunay mga pagpadayag sa mga pagpasalamat, mga praise report, o mga prayer request nga atong ginatanaw nga kahatagan o abag din sa atong tulumanon. Din sa atong taliwala karon kauban na pa namo ni Pastor Willie, kauban na ito karon si Sister Virgie Barida. Siya ang maghahatag ka na ito o pagpamatuod kung unsa ka time is ang pagampo. Sister Virgie, good morning. Good morning, Pastor. This is your, I think, good morning. Murag ikatulong ninyo mong higayon nga duaw din sa ato. Sa Let's Pray. Ikatulong, Pastor. Okay, so salamat kayo, Sister Barida. O sa atong care group sa ipunan nga walay puas nga nagapaluyo sa atong buluhaton ministeryo. O nining bahina, doon na kita'y mga pipila usap nga pangutana, very common questions nga atong ginaitsa matagkarugun niya sa atong mga kapaglaom nga muduaw din sa atong tulumanon. O alang ka nimo, Sister Virgie, unsa mangyod ang pag-ampo? Para sa ako, Pastor, ang pag-ampo, equivalent siya sa kuryente. Kuryente. Kanang power ba? Muhatag og power, no? Kay ang kuryente, pwede na tumakuha hydro, pwede sa solar, sa binago. Karon, usama ka na ako, Pastor, kung atong obserbahan ang atong palibot kung walay kurente. Ngit-ngit. Dulong. Og maadto ta sa ospital, dili ma-energize ang atong mga gadgets diha sa labi na gid sa ICU kung walay kurente. So, sa ako, akong gipagsama ang pag-ampo sa kurente. Nga kinahanglan, narana diha, mo-energize ka. So, ang cellphone, kung dili ma-charge, wala gid siya, dili gid siya magamit. So, muna ang vital. Muna ang pag-ampo para sa ako. Gid. Prayer is very vital sa atong kinabuhi. Kinahanglan gid siya. Wala kita'y connection, walay gahom, wala, walay sugang dagitab nun. Ngit-ngit, dulom. Dulom kayo. Di ka kakita sa imong padulungan, dili ka makalihok sa imong buluhaton. Kay dili ka ma-energize sama nako kun ang pagampo sa buntag wala. Walay paglaom. Wala ko energy sa tibok adlaw, Pastor Murag. Wala galutaw ko sa walay nada nga kahintang. So sama ana ang akong pag-describe ang pagampo para sa ako. All right. So walay kalainan nga moingon taw sa hinga ang pagampo sama sa pamahaw nga ining buntag mamahaw kita. Anyway, salamat kay Sister Virgie no sa imong illustration nga gihatag may kalabot sa pagampo. Doon na ba kayo mga
ma-share kanato nga mga unique nga mga praise report, mga answered prayer sa imong kinabuhi. Nagtuo kita nga bisan unsa ka simple ang tawo sa kalibutan, do na gisay ka og galingon niyang sugilanon. Alang kanimo, do na ba kayo nga sugilanon bahin sa pagampo? Ang dili gid na daghan sugilanon, pastor, pero ang dili gid na ko mawari gid nga diha gid ko nagtigsad sa Ginoo. Okay. Sa diha nga I was pregnant sa akong youngest. Okay. 14 years old naman na siya karon. Okay. So during the pregnancy, ang the whole family nag chicken pox. All right. Mm-hmm. Plus kaning gitawag bitaw nga herpes zoster kanang likos-likos mm-hmm. nga balatian mm-hmm. na ana sa among panimuyo. So unya, may epidemic atong panahon. Oh, epidemic to kay after to sa Baguio. Mm-hmm. So year 2000, dayon nagsuggest ang akong ibigay ni nga kung okay ra ba daw nga medyo mabalaka sila sa akong pregnancy kay kung sila ipasultion, 100% sila nga dili gyud mo grow ang babies akong womb nga healthy as we expect. Mm-hmm. Pero pastor, gidaog gid na ako isa sa pag-ampo, gina na ako kung bigay ni kay close friend lagi namo. Mm-hmm. Ingon siya, I cannot bear seeing you nga mag atiman gid mi og matud pa niya, I don't know what comes kuno ining panganak nako. Mm-hmm. So that was 1 month, 2 months until nga wala gyud. So they're planning kung mahimo ilang yung kuan kung masugot me. But for me, pro-life ko, kuno kay kanisya give sil sa Ginoo, nagid siya pamaagi aning iya gid ning proteksyonan. Mm-hmm. So nahitabo ato pastor nga wala gid me mo sugot nga naipainom nga unsa din ha. Then prayers lang. Mm-hmm. Akong ginan si Dr. Adelia nga dok. Ang Ginoo ang naghatag sa life, so nagtuo ko sa balaang kasulatan nga kung mangayo ka sa amahan, dili kanya tagaano bato kung mangayo pagpan. So mo aning kani siya, this is a gift of life. So mo pastor nga wala gyud minasugot. So the moment nga nag-deliver na ko, miracle happened. So yes. Kana nga bata gitawag gyud niya miracle baby. Mm-hmm. Kay among the pila mi kabuok nga pregnant women atong time, I was the only nga na-survive nga. Ang uban nangamatay gid sila. 6 months, 8 months nangalaglag gid sa sa tiyan sa ilang mga mama. But ang ako pastor, through prayers sa gyud. Community ninyo, grabe gid ang chicken pox. Grabe o. Grabe gid to na yon. Di pa gid siya ma-eradicate basta-basta. Oh, naay mga nangatao pastor nga walay mga bungo. Humok siya. Deformed gid siya because of that virus. Kay grabe gid siya. But kato nga time nakaingon ko nga there is really a power in prayer. Mm-hmm. Kaya every time nga magkuan mi pastor, ampo ra gid mi nga Lord, this is your child. Mm-hmm. Mm-hmm. Imo lang gipa gibutang diri sa ako. Ah, this is not mine. So ako ni siyang ibalik sa imong paghalad nga. So gisang at lang gid nimo tanan sa Ginoo. Oh, ana ra gid pastor. Despite sa gitan-aw nimo nga grabe nga epidemic nga atong panahon na. Apa naagi kay pagtuo. Naagi kay pagtuo nga mo ta pagawas. Gakuan sila mga pediatrician kay it might be kuno nga physically wala siya deformities. Mm-hmm. It might be sa brain, so gi-monitor ang iyahang growth pastor. Mm-hmm. So good enough nga wala gid siya diferensya. Mm-hmm. Amen. Pag didto sa 9 months pag inject na hinuon ining missiles, didto nang hubag ang iyahang 74 ka lymph nodes, nag-active na hinuon ang virus, but still ni survive gihapon ang bata. Okay. So, gitawag na siya sa iyahang pediatrician o bigay niya miracle baby kay ang healing power, ang healing stage na mo atong pag-opera niya pastor sa iyang lymph nodes kay 74 ka lymph nodes. Ubang tanan ang bata o 9 months old. Giyopirahan siya kay dako naging kay bukol, mura siya cauliflower. So, pagkataon niya mismo? Pagkataon niya, pagka 9 months niya. So, pag-inject normal siya pastor, then monitor siya, okay ang iyang health. Dito na pag-immunize, pag-inject sa missiles, pagkakadlaon, ang iyahang chin, ni-level sa iya, ang iyang chest, ni-level sa iyang chin. Wow. Ang dahilan na, was grabe, walay pulas-pulas. Grabe. 2 months mi sa ato ang ospital sa sanitaryo. Mm-hmm. Dayon, si Dr. Marquez, pag-uwan niya. So, lahi na po itong labangunon. Labangunon after 9 months, ha? Wala pag-ide siya na human. Then, mauto nga, pag-uwan pastor, pag in ato ang sitwasyon, naoperahan siya.
Kanang 2 months nga naami sa ospital, wala gyud pulas-pulas ang ilang tanan, 40 mo, ubos tag 39, nana siya ka. Grabe gyud. So ang naitabo ato, naoperahan siya, dayon. We're thinking, okay na, kinaoperahan na. Nisamot man yun noong paghubag, Pastor. Dini all over gyud, ang 74 gyud niya ka lymph nodes nga naglibot din sa ayang. Bagid siya. But good thing happen nga pagtan-aw sa ultrasound, Pastor. There is something, murag na is something nga nag-protect sa iyang heart, iyang vital nga mga organs nga wala gid siya munaog ang nana sa iyang pagpanghubag sa iyang kwan. So katulang nakaingon ko nga there is really so nalabang na sa tuwa operasyon 74 ka lymph nodes. Ha? So ang healing process, ang healing niya ato, Pastor, is it took 5 years. It took 5 years. After sa operation. Kay with intense prayer, faith, pagtuod yas Ginoo ang tanan nalabang. Do you have some prayer request, Sister Barida, at this point of time? Ang ako lang yung prayer request, Pastor, nga ang kainitun lang inunta sa mga katawahan. Ilabinig yun sa atong mga care group sa pagbuhat sa ruluhatun. Sa Ginoo nga, kanabang magkalayo siya kanunay ba? Dili unta magkalayo. Alright. Igala, nadunggan nato si Sister Virgie sa iyang pagpamatuod kung unsa katamis ang pag-ampo sa iyang kinabuhi. Dinibahin na atong tagaag higayon, Pastor Willie, sa pag-ampo sa mga prayer request nga nag-abot o sa prayer request usab ni Sister Virgie. Pastor Partner? Okay. Niya din ang atong iyang pausab si Rachel Elisan, Dimo, Deep Ed Interview. Sa okay. Sa atong dyan. So, Sister Rachel Elisa, no? Doon ay ipahigayan nga demo sa Deep Ed. Okay, oh, may Deep Ed interview. So, ato sa iyan po ang iyong request. Yes. Sa tanan ng mga care group na magmalipayon sila active sa pag-support padayon. Okay, sir. Okay. Gamhanan o maluloyon nga amahan nga naa ka sa katas-an sa mga langit. Sa makausap pa, Ginoo, kami nagaduol sa trono sa grasya. Uban sa kalipay o pagpasalamat, nga among nadunggan ang testimony ni Sister Bessie. Salamat, Ginoo, sa imong pagpakamaayo kanila, labi na siyang pinangganganak nga karon, hinsog, malipayon, nag-alaga diya kanimo. Ako kami nagampo sa tanan care group o Diyos, nga sila magapadayon nga malipayon sa pagsuporta sa mga buhat, labi na sa pag-ampo niining mga kaigsuunan ng kinahanglan. Salamat, Ginoo, sa ilang pagpadayon nga pagsuporta o kami nag-ampo sa mga panlawas, kalipay, inspirasyon sa mong balang espiritu nga sila kanunay malipayon sa pagsuporta sa imong buhat, labi na niining Hope Channel sa Let's Pray Kagayan de Oro. Salamat usab nga kami manay kay gayunan sa paghangyo kanimo on behalf kay Rachel Elisan Dimo nga siya karon mag-atubang sa interview sa DepEd. Ihatag kaniya ang langit nun nga kaalam o Dios nga pinaagi sa imong pagbantay o paggiya. Iya kining matubag ang maong interview nga siya magmalipayon madinaugon alang sa iyang plano uban kanimo. Salamat, Ginoo, nga ikaw sab magapanalangin kay Denmark Valmores o uban pa nga East Day students nga may challenge sa Sabbath Freedom. O Diyos, kami nagahangyo nga ikaw magahikap sa kasing-kasing sa natundan sa mga tulunghaan nga sila sa magahatag o kaigo nga kagawasan nining amo nga mga estudante alang sa pagdepensa sa imong kamatuoran o sa ilang pagtuo. Kami usab nag-aampo ka Sister Celia Mendez sa iyang speedy complete healing ikan sa iyang binabati, Ginoo. Nag-aampo usab kami sa mga estudyante sa tanan nga mga SDA students nga nagkapaabot sa ilang bar exam nga mahimo unta kini nga positibo nga sila mahimo nga full-fledged lawyer for you. O kami nag-aampo usab sa Jacoba preparation in CMC-wide evangelistic reaping campaign nga mahimo karong umaabot Mayo 24 hangtod Hunyo 6 ang tanan nga mga may participation involvement niini makigsunan iglesia mga pastores uban pa kini maghiusa kami o Dios sa pag-ampo nga sama ni naogon nga campaign nga paghimo
Salamat nga ikaw magauban ka namo o salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Alright, igalahan eh, sa kanindot nga panultihan, alang gihapon kinikanimo, nagakanayon, we should never be afraid to trust an unknown future to unknown God. Balik kita unya sa unahan, human sa pipila ka mga pahinomdom. Paliog ay kamukhawan. Tigalan ni balik ang tulumanon. Let's pray kag Yandioro og amo kamo gi abi-abi. Igala sa umalabot nato nga dako nga buluhaton sa March 22 dias kanituan ang atong mga care partners, ang atong mga providers nagatagana og gadaghanan nga mga services ni anang adlaw dito sa kanituan. Busa nga alang sa taga kanituan sa atong nga barangay captain, Captain Joshua Tabuklaon, daghang salamat usab sa response nga inyong pahigayon atol nining panahon. At sa pasalamatan ang atong mga kapaglaom, mga atong mga sponsors, partner, nining bahina, yeah. Mr. and Mrs. Docor, Mr. and Mrs. Adahar, Mr. and Mrs. Gabales, Mr. and Mrs. Amesta, Mr. and Mrs. Yakapin, Mr. and Mrs. Asenas, diha sa Gusa. Kalipay namo nga sa kanunay sa Walay Puas, kamo nagapadayon, Brother Rex Gonzaga, Sister Jessica Gonzaga, thank you sa inyohang padayon nga suporta sa atong ministeryo dinhi sa Hope Channel. Partner? Yeah, salamat mga igalaan, mga igsunan sa atong sponsors. Balik ta sa atong ginatagaan o pagtagad. Yes, ang pagtuo, bahin sa pagtuo, partner. Bahin no? sa pagtuo nga na ay na ato nang na-define ang pagtuo, muato ta sa unsaon pag-develop sa pagtuo. Okay, so human nagitumbok sa balaang kasulatan, yeah. It is an assurance, it is an evidence, yeah, of things. Yeah. Mm. So not visible to our eyes, yeah, but we are persuaded, we are convicted that the matter is there. Ang butang ana. Na, okay. So kana, tanan atong pakigdugtong sa atong Ginoo, labi na kay Ginoong Hesus nga atong maluluwas. Kaya yun din involves conviction and trust in who Jesus is. Muna kita nagadayag, partner. Nagadayag kita because praise is a recognition who God is. And if we have the thanksgiving, kung kita nagapasalamat, maupod na ang ginaingon nga recognition what God had done. Muna ang atong unod kanunay, partner, din sa ato nga tulumanon, praise report,
no, being grateful to God. Pagpasalamat diha sa Ginoo. Usa ka timailhan nga atong giila, atong gi-recognize kung kinsa siya, kung unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unya ko nagpasalamat ta atong pagiila kung unsa ang gihimo sa ato. That's so thanksgiving. By saying thank you to an individual, it is an experience sa usa ka tawo nga giilan niya ang mga panalangin gikan sa usa ka tawo. Ang kung dili ta mapasalamaton, partner, no, dawat lang tag mga butang, walay pasalamat. Sa may tawag na ito. Manayangon nga. Manayangon nila kayo, ingrato. Ingrato kayo. Wagi pagpasalamat. So being thankful, it's a manifestation of recognizing God's recognizing blessing. What God had done to me or to you. Huwag daghan mga butang. Huwag daghan mga butang ang ibuhat. Usahay, nag-unahon na ang tao, partner, nga ang panalangin sa Ginoo, it is just manifested through money. No? Naguno ng tao nga kung naay kwarta, panalangin. Panalangin. Pero wala niya usahay maila, ma-recognize nga ang panalangin sa Ginoo sa nagkadayang pamagi. Sa nagkadayang pamagi. Sa imulang pagbangon sa buntag, ang imong gininhawa, ang imong kusog. Bisan pa ang daghang mga pagsulay sa imong kinabuhi, nahimo ka na siyang mga dalan ngadto sa mas dako. Kaya maunsa man ang kwarta kung wala kay gana makaon. Tinood na, partner. Tinood na. So, we thank God for the appetite that God gave us. Okay. Sa una, manigun nila, partner, nga naatay gana mukhaon. Manigun mo yung mga sugilano nila, partner. Naay gana mukhaon, pero walay kwarta. Walay kwarta. Pero naapoy kwarta, walay gana mukhaon. Oo. Di ba? Muna siya. Then, you cannot buy appetite. Kanang sa panahon, partner, nga mag-exercise ka. Like jogging, walking. Pasalamatan na ito ang Ginoo nga Ginoo maka-exercise pa mali ko. Diba? Salamat Ginoo kay maayo pang akong ihi. You have still function all your, your organs. Organs. No? Kaya na, problema ba, partner, o kining ang imong organs, dili na mo function. Sa imong dimension nga di na ka maka-ihi na ako'y amigo nga na siya tambal para dugang sa iyahang oxygen sa iyang heart, na po siya tambal para maka-ihi siya. Amin mo, mao na ang natanom sa akong nahon, nagbiyahe ko usay sa kadlaw. Naguban mi sa akong seat na kauban sa bus. Nagpangihi na mo. Human sa kay nagpasalamat siya. Is iyan. Salamat Ginoo. Umaya ako nakaihi pa ko. Simple, no? Simple lang kayo. Simple lang kayo. Tinudo. Ano di ko pasalamat kay nang umaya paghihi nato. Kay sa uban mga tao di nakaihi. Ako pa partner sulti at ka personally ha. Garo si manaha. Doon ako'y gibati sa akong tutunlan. Pero yung ko Ginoo, di ko ganahan mo take og antibiotic, antinood lang. Di ko ganahan Ginoo mo take og antibiotic. Di pagi ko ganahan mo ato sa doktor. Pero gibati na nako ang sakit sa akong tutunlan. Busa nga gihimo na ko gamay inventory. Unsa may akong gikaon, unsa may akong giinom. So gi-rehearse na ako akong tibok semana. Akong gi-review unsa may akong gikaon, unsa akong giinom. So gi-correct na ko. Nag-ampo ko. Kay problema sige sa kuha, bisan sa ato atanan, no? Ang tutunlan. Ang tutunlan. Pero karong buntag, partner, pagbangon ako, pagmata na ako, initulong ako, kay mo na mamit din na ako ato mga unang buntag, sakit ako tutunlan. Karong buntag, partner, parting dipayag na ako. Kay wag yun ang sakit sa tutunlan. Mauna siya. Nawala yun. Praise God. Check na ako akong lifestyle. Ipangutanan ako kagalingon unsa akong gikaon, unsa akong giinom at umiaging adlaw, nag-ampo ko sa Ginoo. Karong buntag, partner, hay salamat Ginoo, wala na sakit sa tutunan. Wala unta takanak na sulting maayo karon. Praise God. Na, partner. Salamat. So, gisgutan na to ni partner tungod sa kinabuhi sa pagkamapasalamaton. Exactly. Og tinaw, partner, sa diha nga magpasalamat ka, naa kay pagtuo nga ang imo mga pag-ampo gitubag. Alright. So, igalan, inimbahin na. Ani ay mga prayer request o ang atong care group diha sa prayer room. Sila ang magabasa ni ini, niining higayon na back to our prayer room. Maayong buntag sa tanan, no? Karon akong pagabasahon ang mga prayer request. Gikan kang 446. Good morning, Pastor. Please pray for my friend, Shelo,
og labi na sa iyang pamilya nga unta matabangan siya sa Ginoo sa ilang problema sa iyang bana. Daghang salamat. Ugikan kang 946. Please continue praying for my coming licensure examination this coming March 29. Hinaot nga matabangan ko sa Ginoo nga makapasar. From Kim Jujin Hikali Sumeli. Good morning, Pastor. Please include in your prayers ang akong family ilabi na sa akong papa. Makaplagan unta nila ang kahayag sama sa akong nakaplagan. Ug ipaampo nako sa pinasahi akong ate na si Ate Angel na hinaot ang kahayag ug kalinaw muuban sa ilang puloy-anan. Daghang salamat, Pastor. God bless. Another prayer request from Madge Ross Lopez. Pastor, please pray for me kay nagsakit ako sa taas ng mga katuigan o gusto ko nga makabalik pa sa akong maayong panglawas. I am a retired police. From 0926-832. Good AM, Pastor. Please pray nga makapasar akong anak nga si Razel Manalis sa entrance exam sa Regional Science High School. Thank you. Ug mao ka to ang mga prayer requests. Back to you, Pastor. Alright, higala, nining bahina. Human sa pagbasa sa atong care group sa mga prayer request, no? Adapay murag gipaapas pa higala atong paningkamutan nga maapas ang mga dugang nining bahina og ato kining ampuan tapuson sa 777 prayer kauban ni Pastor Willie. Nining bahina, higala kita magampo sa tanang care group nga nakiguban inintak na sa tibok Metro Cagayan, magaampo kita. Dalang panan o balaan na mga Diyos, nininintak na ania si Cielo o Diyos, nangandoy siya, nga inyahang panimalay, matabangan sa ilang daghanan nga mga problema. Ikaw o Diyos, magatanaw sa panimalay ni Brother Cielo, nininintak na magabati sila nga wala sila mag-inusara. Ikaw og ang pag-ampo sa tanan nga mga kapaglaom, mga care group nining panahuna, mudulot unta og inspirasyon sa panimalay ni Brother Cielo. Duna po'y concern o Diyos alang sa pagpasar sa licensure examination karong Marso 29. Ang tanan unta nga mag-take nining examination o Diyos, imong panalanginan dili nimo ihikaw ang mahimong kalampusan alang kanila. Ang ilang pagpangabudlay sa pag-review, pagtuon, kining tanan unta Dios may mga kalampusan diha sa panahon sa examination. Giampo sa damo o Dios din takna si Kim Jujin Hikali Sumili nga naghandom siya nga mabatnan unta sa iyang panimalay ang kahayag nga iya usab na batnan. Aron nga kini nga kahayag mo resulta sa dakong pagtuo diha sa ilang panimalay nga ikaw ang tinugdan sa gugma ug kalinaw diha sa ilang Pinoy-anan. Padayuno namo kini nga mga prayer request o Dios kauban ni Pastor Willie. Ginoong Dios, ani apa ang pipila namo nga mga higalaan nga nagahangyo kanimo nga ikaw magatupag sa ilang pag-ampo, pinaagi sa imong grasya o kaluoy. Kami nag-aampo sa pagpadayon kay Billy Ricaford. Tungod sa may, sa tubo nga, itubo paghihapon sa iyong pagkaon, among gihangyo o Diyos, nga ikaw mag-aayo kaniya aron magabalik na sa normal nga paagi sa pagkaon. Amo, ikaw dang panan sa tanang panahon, mananambal sa tanang mananambal, o Diyos, o sa amo, nag-iampok kanunay, ang imong gahom, na ikaw magahikap nining amo makiksunan, kay galaan nga naa sa mga balatian. Kami usab nag-aampok, nga ikaw magahatag sa hangyo sa among isoon, 48289, nga pag-aampok kay Jix Pilapil, sa iyang gibati, sa iyang panlawas, kami nagahinaot nga mabalik sa iyang kabaskog.
kini iyang ginabati karon ikapa o Dios nga maayo ang iyang balitian. Og kami usab nagampo kay Major Ros Lopez. O Dios, kami nagahangyo sa imong pagpakamayo kaniya na sa taas-taas nga panahon o kataigan sa iyang gibati, amo giampo o Dios nga ibalik kaniya ang maayong panlawas. O sa kini kanaritero nga nagalagad sa imo nga komunidad, o sa amo giampo o Dios nga ibalik inaagi sa imong grasya ug kaluoy sa iyang maayong panlawas aron siya makasilbi sa iyang panimalay nga malipayon o kinsog. Kami nagampo nini kabuntagon sa tanan nga mga care group request nga unta kami nga mga care group ng panalanginan ug labaw sa tanan ng among giampo imong dunggon o Dios. Og sa katapusan kami nagaampo sa matanan ng mga sponsors sa Adapt a Minister, labi na kay Sister Riva, nga unta makabaton sila kanunay sa maayong panlawas og sila matagaan og maayo kanunay ang pangunauna og sila makasuporta sa pagpadayon sa maong ministeryo nga ilang ginabuhat. Karon kami nagaampo nga ikaw magabukbo sa imong balang espiritu sa tanan nimo mga kanakan sa tibuok kalibutan niining panahon sa pagampo nga kami nagahiusa labi na sa pangaliya o Dios sa imong balang espiritu individually and corporately nga kami makabaton sa maayong panlawas, maayong pangunahuna ug maayong pag-alagad diha kanimo labaw sa tanan maandam kami sa hadoon na nimong pag-anhi. Salamat nga ikaw magpanalangin sa Hope Channel o sa amo tanan nga mga tulumanon labi na sa Let's Pray kay Gandhi Oro. Salamat sa imong pagtubag sa pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen. Igala alang sa atong promise of the day, Romans 10 verse 9, nagakanayon, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raise him from the dead, you will be saved. Igala usa ka tamis nga buntag alang sa matag usa ka nato ang madugtong diha sa pulong sa Dios, madugtong pinagis pagampo tanang mga kapaglaom, tanang mga care group nga nining nagatabang kita sa usag-usa ang lulan sa usa atong gipas-an. Hantod sa sunod higayon sa atong panag-uban dini lamang sa atong tulumanon. Let's pray kagayan di oro where you don't need to pray alone.